Pito ka mga probinsya nga apektado sa bagyong Odette ang nakatakdang makadawat og tag 1 million pesos nga tabang gikan sa City Government of Davao. Ani ang report ni RG Relator. Human nagpadala og sobra katos ka mga personahe gikan sa kaniiyang opisina sa Davao City aron magpahigayon og medical missions, debris clearing, psychological first aid ug uban pa ngadto sa mga lugar sa Bohol Province nga naigo sa bagyong Odette. Nakatakda na sab nga manghatag pinansyal nga tabang ang Davao City LGU ngadto sa mga lugar nga apektado sa bagyo. Kuhaon kini sa disaster fund sa syudad. Tag 1 million pesos ang ihatag sa mga probinsya sa Surigao del Norte, Dinagat Islands, Guimaras, Bohol, Cebu, Southern Leyte ug Surigao del Sur. Tag 500,000 pesos ang madawat sa matag syudad sa Butuan, Iloilo, Cabadbaran ug Surigao. Tag 300,000 pesos ang sa matag lungsod sa Kitcharaw, Agusan del Norte, Caguait, Surigao del Sur ug sa Mainit sa Surigao del Norte. Remember na kaning ato ang disaster funds can only be given to areas who already have declared that they are in a state of calamity. Ako si RG Relator para sa One Mindanao.